Yung purman mo ron, nakasids man lagi. Wapo lagi porma karon kip. Ano mo kita Wapo yung pintik, asa pa yung magipalit? Ay, sa layo. Layo. Nalayo apo rin mo gipalitan ano oy. Kini ako, kay sa duol rin ako gipalit. Busog pa yung kayo. Imo daw patirada imo daw. Testing daw. Lah bala pa si bato. Nakuha na ang ibala ni Moy. Sige pintik daw. Pintik-pintik. Kusuga, oy! Grabe. Apa nilapay? Grabe nga kapin, oy. Imo daw ulit. Kuha daw, be. Ay, nasangit man. Hinay pa dyan. Hinay man daw kayo di ay. Wapo na mo kit mo. Kisa pintikon mo na. Si Damulag. Damulag. Na. Si Damulag. Dako man kayo si Damulag. Imo atong pintikon. Sukol ni ka to. Musukol ka to? Unsa man nimo siya? Unsa man nimo siya? Bunalan mo. Unsa pa jud? Pintikon pod. Di na ni mo kuslukon niyang pusod. Dili na? Ang nga naman kay baho kayo yung pusod. Bawusan. Pintikon ra, pintikon. Pintikon ra. Dako, pintik ka ko. Ato ako. Mulan! Uy, sama ni bata nga mamintik man ka. O kapusod. Baho bitag pusod og bunalan takani ron. Agay. Uy, ay inyo dining bata dai sa may nagsugo anino. Sugo nga. Di ipintik ko na dito. Di pintik ko. Sige pintik. Di na baluanan. Isa lang ingon nga baho og pusod. Nga nakabalo ba na? Na, wag yun Na, wag yun ingon na. Kisa nagsulti ni mo kit nga baho og pusod si Jimmy ka ba na Jim? Kit, kisa may nag-ingon ni mo nga baho og pusod kit. Ulit lang. No, wag jud ko niingon na dam sa baho og pusod. Di mangatik ang bata, di mangatik ang bata. Ako ko niingon. Please kag unsa na imisulti. Wala mo ko niingon si mo kit. Isa may nag-ingon nimo nga pintikon ko dito. Si? Ulit. Ulit ulit. Na, Ito, labot na ko pasin may babay na. Babay Damulag, babay. Babay. Pasin na miya bala ka ulit. Ikaw dai, ora Ay, uli. ate ka. Mo di ka dito. Ako niingon lagi. Ano magsikag bot-bot og istorya? Gani kit wala ko nimo gitugan ka Damulag. Bulalan ta ang kapil. Kinsam gid nag-ingon nga bawog pusod si Damulag. Si? Papa. Ako. Dati kinsam nag-ingon mo nga pintikon si Damulag. Si? Papa. Ako ang Japon. Padamay ka.